Sa nakalabing video na to mga idol, gihatagan na to binirthdayan si Bay Ramon. Ay sos, gamay ragod, pangpalit ragod og manok, ug na ay sobra, pang tiki-tiki po na niya. Bay, birthday man mo og babay no? O bay. Ya burag dili siguro ko katambong birthday mo bay ba? Kay birthday sa mama. Okay man, dito bay. Ipalit og manok ito bay. Ah, Ipalit og manok. punya salamat na ko niya. Bay bali man paglingaw mo ugma. Unya karon mga idol, atong kumusta ko? Nakita naman po na to mga idol. Spotted na po na to si Bay Ramon. Bay! Bay! Burag luya man bay, hapit sa diri bay. Sa tanaw na ko ni Bay Ramon mga idol, wala pa gyud ni kainom sa iyang tiki-tiki. Wirting luyaha. Ako to kapoy. Kapoy burag luya ka bay. Wa ka kainom og tiki-tiks ron bay no? Awa ya. Wa lagi ba't bawaan mo na ako basta luya. Tanawa, wala pa lagi kainom sa iyang vitamins. Kumusta imong birthday bay? Ah, bili eh. Ha? Pila man sa man to? Kapat yung manong balen yang. Oo. Sa palilito dito. Oo. Ang tulor malay. Das balay nyo ah. Oh. Wa ko kadto bay oy. So ko kadto. Baka usa pag usa po kilo baboy. Diyan ako dito ang usa ang baka. Oh, Nag-iyaw din usa ka baka si Bay Ramon mga idol. baka bay? Anong paklay baka? Paklay nga baka. Abi na kong tibuok nga baka mga idol. Gilang halang bay. Oo. Gustang lami wala ko kakuan bay oy, wala ko ka. Sa tanaw na ko ni Bay Ramon mga idol, wala pa ni ka-recover siyang birthday. Ang duda na ko, naladaan pa ni. Kahibalo na mo ni Bay Ramon kung mag-inom. Dili ni mo undang kung dili magpiyong. Ay sos, mag-inom maganig walay okasyon. Samot na birthday na hinuon niya. Tagay taman sa ginawa. Nakainom-inom jud ta. Oh, kadlaw naman po diya to alas 5 naginom ko na. Napuntagan po ka bay. Wa, kadlaw. Ha? To landay kay kapoy nila. Wala na ka muli na so ingnon ta po nga nabuntagan gid ka. Oh, kadlaw lang ko. Yeah, belated happy birthday bay. Oh, happy birthday belated. Oo. Ayaw. Ha? Salamat kayo. Sus, wala problema. Asa, luwag yun. Oh, lagi pero luya ka. Luya. Saman, may inom kag tiki-tiki ron saman. Ato ko bubaw. Di ay ko ang nabili nga sobra nga. Oh. 25. 55 sakto na kulapo bay. Okay kayo. Sus, sige bay kay para makatumar sa gabay. Oh. Sige. Kay parang mo ng kapoy. Oh. Oh, sige bay. Ato kasi mong mama ng Oh, dito may mukot mo may gamay dito pod. nakakuha mo. Oh, nakakuha mi ba yoy mga tulo ka pugapo, upat ka tulingan o 5 ka bangos nga dagko kayo. Okay na ba yoy? Ya. Nituubod si Bay Ramon sa kong butbut mga idol. Unsaon ako pagkakuha nga naaman na sa laon niya. Ang pukot na mo pangdaplin raman na intaon. Nito na lang siya. Parang walay daghang istorya. Sa iyang muna-huna, puwerti sa denig butbutawhana.